Kinsay di panalanginan si Ginoo igsoon? Itang tanan di panalanginan si Ginoo. Wala po ko kalipay igsoon sa mga kadaugan nga gibungat sa atong magigsunan. So bless kayo po sa kadaugan ni Brad Ramil tungod kay nakita na ko si Brad Ramil. Grabe ang trabaho sa kaaway na midagmal niya. So wala gilig-on sa kinabuhi ni Ramil tungod kay grabe. Salamat sa Ginoo nga gahapon kung nagampo ni nga matungha siya kuni siya karon. Salamat po ko sa kinabuhi diay siya ko ang kinamagulangan sa akong sangay. Nga kanunay gid kong gampo ani nga safety siya niyang kinabuhi samtang maga-drive siya tungod kay kada adlaw ga-drive siya. Salamat po sa Ginoo nga safety kanunay ang kinabuhi. Salamat po ko sa Lira, ni Joan, Radlike, Manny Ramil, ni Dong Tata. Salamat kayo sa pagpagamit sa Ginoo. So ako pong ipasalamatan ang kinabuhi sa ako ang anak, si Maribel. Salamat ko nga i-donate siya o kutina. So kining ato apong gigamit karon nga mic, wireless. So yahapon ning ipalit. Salamat kay Kus Ginoo. So ako din i-welcome po kaayo si Aria B. Salamat kay Ben. Kung dito nig Manila, agikan nig abroad dayon atong Manila. Ni puyo dito. Karon ato pong ikaw kauban. Ako ang yangyo si Aria B sa pagtingog. Salamat kayo nga mayong pag-abot. Padalay ko ng Diyos. Iksa, anita sa karon sa pagpaminaw sa tulong sa Diyos? Pamagis ko ta karon, mahitungod sa pag-ampo. Kining mga pag-ampo igsoon sa tao. Importante kayo ni. Una, ang tao nga moampo sa Ginoo, doon na siya'y pagtuo. Ikaduha, doon na siya'y pagsalo. O ikatulo, ang yang giampo gilauman nga madama. Tutulong kabutang nga ang tao moampo. Ugod niya, kining mga pag-ampo sa tao igsoon. Importante kayo ni nga buhaton nato. Kay mao ni siya ang atong ilkontra sa atong kaaway. Kung ang tao wala naghimong mga pag-ampo, sayon ra kayo binuangan sa yawa. Sayon ra kayo siya biktimahon. Nganuman, wala man siya himong mga pag-ampo, kaya ang imong mga pag-ampo, ang Dios mo proteksyon sa tao. Sa dihan mo ampo siya. Mao na nga diha ganis tong mga pag-ampo igsoon. Atong gihangyo ang Dios nga Lord, tabuni ko sa imong hamili nga dugo. So ang tibok pamilya nako igsoon, akong apo, kanunay nako ning giampo nga Lord, tabuni sa imong hamiling dugo. Ang akong mga anak, ako ning gitagsa-tagsa pagsulti si Ginoo. Akong gihangyo ang Dios, bisan gani sa kinabuhi ni Raymond. Kanunay ko nagampo sa Ginoo. Nga walay mawala sa kong mga anak nga mitras buhi pa ko. Kaya dili ko makadawat kung dunay mga mahitabo sa kong mga anak nga buhi pa ko. Akong ihangyo, kanunay ang Ginoo. Kung sa diha nga nagdiding ang tutoy ni Maribel, dayon mikurok siya, grabe hadlok na ko. Akong ihangyo ang Ginoo ko, Lord, ayaw itugot Ginoo nga mawala ako anak. Salamat ko sa Ginoo igsoon. Itubag sa Ginoo. Sa diha anapon nga gitabak na mo si Minda, grabe na kong pakiluoy sa Ginoo hila ko. Lord, ayaw kuhaan akong asawa. E dili na ko kaya, di na ko madawat. So nakita ninyo igsoon, bisag dunay gipamati akong asawa. Ako gining gidala-dala. Kanunay na ako ning gikuyog. Ingko mintras buhi pa ko. Mintras buhi pa ta. Mag-uban kita kanunay. Mana ko mga bata, dili sila gusto nga dadon ang ako
iyang mama, pero ako iyang. So kagahapon, doon namin seminar, akong gidala akong asawa. Nangadalay kong kayo. So saan, ang atong tema, mga pag-ampo. Ugon niya, sa diha nga ang tao, muampok sa Ginoo, ang Diyos mo tubag ngayon sa atong mga pag-ampo. Mao na ningon siya sa Jeremias 3:33, sampita ako tubagon ko gayon ikaw. Ipakita ko ang kahigulungang butang sukad nga wa nimo may sayo. So, sa dihang sampito na to ang Diyos mutubag sa atong mga pag-ampo. Ningon siya nini, una na to nga tema igsoon, matod pa niya, kung mubiya sila sa sala, ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Igsoon, unsay hinungdan nga nakasinati ta karon og hilabihan ka krisis. Tingali na wala ang kadagaya sa atong nasod, dili man sa atong nasod, sa tibok nasod. Igsoon, tungod nining hitbo karon nga virus nga midagsan sa tibok kalibutan. Tingali ang mga tao karon grabe nga pagbagutbot, grabe pagulmol sa mga tao tungod kay dunay mga kumpanya, dunay mga pabrika, dunay mga tindahan nga nangasira. Daghang nawad ang mga trabaho. Gumikan ini. Gani kumukaon ta diha karon sa mga karinderya, dili na ka pwede nga mukaon dito. Kami nga namalit na lang migsudan dito, nangaon midtos daplin, wala to nga badyaw ba. Ingko sa dihang nagkaon ko, ingko dakuan na dito usaban sa kalibutan. Unya sa dihang misulod mi dito sa Marcos, gipangpara mi. Sir, dili pwede sir nga musulod diri tulo ang backride. Ingko mohangyo ko ninyo kay kaming tulo puros mi magpa-check up. Asa na mo sir yung gato sa ospital magpa-check up na siya. Sige sir, ditso. So saan, makaingon ta nga kung wadto po kagtong pagadian, diha pa lang diha sa kananaang Chipwell, dili nakakayano-yano ug agi dito. Tan-on ka ang sa imo nganong sulod ka dito sa imong tuyo. Mga pulis lion ang ban. Doon na ba'y mga senior citizen nga sakay? Doon na, wa ba'y basin o ay inuhang pismas. Kasi nakadala mga pismas. So, importante sunod manimba ta, pismas di tanan. Alam mo suon ako kay maglisod ko ginawa natay pismas. Muna nga, wala na ang kadagaya sa atong nasod. Karon, muadto kag laing lugar, dili na ka pwede kung wala kay mga requirements. Dili ka kalapos. Nawala ng kadagay. Unsay hinungdan na igsoon? Tungod kay ang mga tao, wala na ipagtuo sa Dios, wala na kahadlok sa Dios. Nagpatuyang na lang sila sa ilang kagustuhan. Apan ang Dios, nagtawag siya sa mga tao, naghangyo siya sa mga tao. Mo na ningon siya sa ikaduhang Kronikas 7:14. Manindaw ta igsoon, palihaw kong basa. Aging respeto sa pulong sa Diyos. Ay. Uggon ang katawhan nga akong gitawag, mudangog kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang mga sala, patalinghugan ko gayud sila o pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Magampo ta kanimo o Dios, salamat dinigtag na sa kabuntagon Ginoo. Salamat, i-bless mo pulong o Dios. Adayon o Dios, masabtan na mo sa yamo klaro. Salamat usab sa imong paggamit kanako karon. Jesus name, amen. Eksaan, nagingon siya sa ikaduhang Kronikas 7:14. Kuno ang akong katawhan mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mobiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. So, ambot pasabot niya kung ang
katawhan nga iyang gitawag. Gitawag niya, doon ka nako. Kay pasayloon ko kamo sa inyong mga sala. Ang Diyos igsuon, padayon siya. Padayon siya nanawag sa mga tao. Kadtong mga makasasala. Kadtong mga tao nga walay pagtuo sa Dios. Kadtong mga tao nga walay kahadlok sa Dios, gitawag niya. Aron pasayloon sila sala. Iyang paduungan. O kunya, kung ang katawhan mo gadangop kaniya sa dakong pagpaubos o mubiya sa ilang sala, patalinghugan niya. O kunya, ibalik ang kadagaya sa ilang nasod. Eksaon, ang atong nasod sa Pilipinas, grabe na ang nawala na kwarta sa atong nasod. Binilyon na ang kwarta nga nawala sa atong nasod sa Pilipinas. Gumikan niining hitabo karon igsaon. Managsaon, nahitabo ni. Kini mga butanga, tungod kay ang mga tao, wala na'y kahadlok sa Dios. Wala na'y pagtuo sa Dios. Muna nga, ang tao igsaon, unsaon man niya nga ang tao mahibalik ganto kaniya. Iyang gitawag niya. Mananingon siya sa ikaduha nga punto igsaon. Ningon siya. Matod pa niya sa ikaduha. Kay kung may duha og tulo nga nagkatigom, nga naghiskot sa akong ngalan, anaa siya sa atong taliwana. Mananingon siya dito sa matod pa niya sa ikaduhang ay sa Jonas igsoon o sa Hunas. Ningon siya sa Hunas 3 uno hangtod sa 10. Dunay gihimo sa mga tao dire sa nasod sa Nibe nga ang mao nga nasod nga dako kayong nasod laglagon na unta sa Dios. Apan si Jonas gipaadto sa Dios dito nga dapit aron magdala sa mensahe sa Dios aron ang mga tao sa diyang musulti si Jonas o si Jonas o kunya mutuo sila dili laglagon sa Dios ang ilang nasod. Eksaon kini si Jonas milikay sa sugo sa Dios. O kunya gilamoy siya sa isda. O sa diyang nagawas na siya sa tiyan sa isda, sa diyang gisuka siya sa isda, kung isda dito sa baybayon, giingnan siya sa Dios, lakaw, adto sa Nibe. O sulti ang mga tao dito, nga kung dili sila mamati, o dili sila maghinulsol sa ilang sala, laglakon ko ilang nasod, gikan karon 40 ka adlaw. Abi ninyo igsoon, si Jonas, 3 ka adlaw baktas. Gikan dito sa gisukahan niya sa isda. Tungod kay kining maong syudad dako kay ni. Atong mabasa dinhi sa Jonas 3:1 hangtod sa 10 palihog kog basa. Ang Ginoo miingon na usab kang Jonas. 2, lakaw nga to sa dakong syudad sa Ninibe ug gisangyaw dito ang mensahe nga gitugyan ko kanimo. 3, busa miadto si Jonas sa Ninibe. Ang Ninibe dako kaayong syudad ug 3 ka adlaw ang pagbaktas tadlas niini. 4, si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlaw pagbaktas miingon siya. Laglagon ang Ninibe tapos sa 40 ka adlaw. 5, ang tanang tao nga nagpuyo sa Ninibe mituo sa mensahe sa Dios ug nagpuasa sila. Ang tanang tao gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sango ilhanan sa ilang paghinulsol. 6, sa pagkabalita niini sa hari sa Ninibe mitindog siya gikan sa iyang trono unya gihukas niya ang iyang bisti. Nagusulob siya sango og milingkod sa abo. 7, sa nagpadala siya pahibalo ngadto sa mga lumulupyo sa Ninibe, siya miingon,
ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tawo ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Utsos, kinahanglan ang tanang tawo ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasingkasing nga magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. 9. Basing pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. 10. Nakita sa Dios ang gibuhat nila ug nakita niya ang nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa wala ni ipadayon sa Dios ang iyang laraw ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisa nga silot. Managsaon, sa diha nga misulti si Jonas nga laglagon ning nasura sulod sa 40 ka adlaw. So gikan karon 40 ka adlaw. Eksaon ang tanang tao sa Nibe mituo sa mensahe sa Dios. O kunya nagpuasa silang tanan. Ang hari eksaon mimando nga ang tanang mga opisyal inila og dili nila og labing timawa kinahanglan nga magpuasa. Og unya mideklaran siya nga ang tanan nga mga gikan sa hamtong mga bata, tanang mga kahayupan magbisti og sako. Apil siguro ang mga hayop ato nga magbisti og sako. Og unya dili mo inom, dili mo kaon bisan gani ang mga bata nga masuso. O kunya iksaon, ang hari iksaon, may kanaog siyang harianong trono. O kunya, nagbisti siya sako, naglingkod siya sa apo. Iksaon, sa diha nga nagpuasa sila. Nagpaubos sila sa Dios. Gihangyo ni Dios nga dili silutan ang maong nasod. Iksaon, gitubag sa Dios ug wala hinayon ang maong katalagman. Unsay nagapatandog sa Dios saan? Kadtong nagpaubos sila, nagpuasa sila. Wala ang tawag saan, sa diyang mag-ampo siya sa Dios, kinahanglan nga magpaubos siya. Doon ako'y nadungog nga ampo saan. Ngayon siya nga, Lord, doon naman siya ipangayo. Ingon na yun siya nga, Lord, gusto na ko nga maangkon ako karon dayon. Right now. So, nagpapasabot ba nga, gimanduan niya ang Diyos nga karon dayon. Gisuko niya ang Diyos. Eksaon, dili mao. Ang atong paghangyo sa Diyos, ang atong pag-ampo sa Diyos, kinahanglan nga magpaubos ta. Hangyoon nato ang Diyos. Dili nato sugoon ang Diyos. Daghan kong nadungog nga mga pag-ampo sa unang panahon. Nasuguon nila ang Diyos. Iksaon, ang mga pag-ampo, kinahanglan magpaubos ta sa Diyos. Gani, si Ginoong Hesus, Diyos siya, nag-ampo siya. Nga unta, Ginoo, dili yung ipahilayo, unta, ilikay ning maong kupa. Apan, ang imong pagbuot mo ay matuman. So, nighangyo ra siya. Pero niingon siya nga, ang imong pagbuot mo ay matuman. Doon ay mga pag-ampo na ito iksoon nga wala, dili matuman. Nga naman, dili kabubuton sa Diyos. Doon ay mga pag-ampo na ito nga diha, wala tumaga. Pero iksoon, dili kabubuton sa Diyos. Padayon lang sa mga pag-ampo. Muna nga mga pag-ampo iksaon sa tao. Una, mo paubos ka sa imong kaugalingon. Kining mga pag-ampo nga gitubag sa Dios dinhi sa maong gihapon nga kapitulo. Ari, balik ta sa 8. Balik ta sa 8 ngadto sa 10. Ipaliw ko basa dahil. Kinahanglan ang tanan tao ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasing-kasing nga mag-ampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi.
Bisan pag mausap ang laraw sa Dios, basin pag mausap ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila ug nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa wala ipadayon sa Dios ang iyang laraw ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang nga silot. Wala nga dunay mga pag-ampo igsoon nga dili di ay kinasing-kasing. So dunay mga pag-ampo igsoon pariya sa unang panahon sa pagsulod na nato sa year 2000 ang tanang mga simbahan nga puno. Grabe mga pag-ampo sa mga tao. Pero igsoon, human niya adto kay wala may katalagman nga nahitabo. Mibalik na pud ang mga tao sa nandan nilang kinaiya. Ang buong pasabot sa Dios, sa diya nga muampo ka, muduol ka sa Dios, mubalik ka, mupadayon ka. Mo na gusto nga mahitabo sa Dios. Unang saan, gitubag sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo. Tungod kay nagpaubos sila. Ang ilang pagpaubos giubanan o pagpuasa. Manang itugot sa Ginoo ang saan, karong pitsa 19, doon na tayo prayer and fasting. Kung itugot sa Dios. Tungod kay doon na pa may giatubang iminda. Kung niya, kung itugot sa Dios niya ng mga adlaw na ako diri igsoon. Pero bisan pa og wala ko diri, ako nang gisaad sa Dios nga magpuasa ko niya ng adlaw. Hallelujah. So dunay gipangayo nako sa Ginoo nga ang akong pagpuasa taas-taas nga panahon nga akong igahin sa Ginoo. Diyan sa mga pag-ampo igsoon. Kining hiniusa nga pag-ampo. Wala nga doon na tayo intercessor dire matagabi. O kunya, kining mga pag-ampo na to, hiniusa nga pag-ampo, ang Diyos mutubag kayon. Wala ningon siya din sa Mateo. Mateo 18:19 hangtod sa 20. Og sultihan ko pagayod kamo. Kun duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayong bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit. 20 kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Managsoon, si Ginoong Hesus mismo ang namulong nila. O sultihan kupap gayod kamo. Nga kung may duha kaninyo nga nagkahiusa, nga nangayong bisag unsang mga butanga, kini ihatag sa akong amahan nga atuwa sa langit. Ambot masabot niya, hiniusang mga pag-ampo. Sa diyang mag-ampo ta, ang Diyos mutubag. Ingon siya nga bisag unsang mga butanga, ihatag sa Diyos. Managsoon, daghan kay kog mga pag-ampo nga gitubag sa Dios. Kini mga pag-ampo nato igsoon. Kano sa ani mahitabo sa dihang duna kay pagtuo. Sa dihang duna kay pagsalig sa Dios. Huwag ka nga moampo tuuhi nga madawat nimo. Hulata lang. Kung kanos moampo. Managsoon, doon ako'y giampo sa Ginoo, panhantod karon wala pagitubag. Apan akong gituuhan igsoon, muabot ng panahon nga kining mga pag-ampo nako tubakon ni sa Dios. Amen. Mahitabo kayo ang akong giampo. Mananganangandoy ko igsoon nga masulbad na ning problema sa ako ang gipamati. Tungod kay babil kay nako igsoon, labi nas kong pagtrabaho. Manasalamat kay kus Ginoo kay gipadala sa Dios ang akong papa aron makatabang nako igsoon. Kay dili naman ko kakaya sa uma. Gani karon igsoon sakit kaayo ang puson, akong paa sakit kaayo. Pero akong gituuhan nga kini mawala ni.
Muna nga, laay baya yun ang akong kinabuhi soon. Mawala lang ni kung makatulog ko. Pero mintras gamata ko soon gatangol ang akong gibati. Gani kining ako ang kulamoy soon, dili na mapiko sama ani. Kung mapiko ni siya, grabing sakita, akong ibalik anak. Wala nga nag-ampo ko sa Ginoong ko, Lord, gamhanan ka. Makahimo ka sa tanang butang. Ikaw ang nagbuhat sa tibok na akong lawas. Kung wadunay na daot nini, imong ayaw. Muna nga akong gilauman igsoon, nga kining tanan, mawala ra ni. So daghan ko gipangayo sa Ginoo. Mansalamat sa Ginoo, nga kining tanan, ihatag ra niya. So mabot ang panahon, dili lamang akong malipay, kamong tanan mga lipay unya. Kung moabot ang panahon, ingnon ka nako, lahutay lang. Padayon lang, aron makaapil ka sa panalangin sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mananingon siya sa 20. O kung duha o tulo sa panagkatigo, kung naghisgot ka mo sa akong ngalan, ana ako sa inyong paliwanag. Duha o tulo nga naghisgot sa akong ngalan, ana siya sa atong paliwanag. Sama sa mga batanon nga nag-Bible sharing, ang Dios nalipay kaayo igsoon. Sa diyang maghisgota, mahitungod sa Dios, naa siya. Kauban siya nato igsoon. Ug niya, doon na bagay madawat nato diha sa Ginoo. Igsoon, ikaw ug ako gipili sa Dios. Matong patay kining Dios, dili kamo ang nagpili kanako, kun dili ako ang nagpili kaninyo. Dili diay kita ang nagpili nga kita mahibalik sa Dios. Siya mismo ang nagtawag nato. Siya mismo ang nagpili. Ipaliw kong basa diya sa Juan 15:16. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Morning saan? Taas ng panahon. Tingali ni mga nga simbahana. Murag na anas mga 15 katuig. Ning dapita. Sa balay pa lang me. Abi ni Yogson, usara ang akong gitudlo nga leader. Kinsa man, si Arlet ang gitudlo nako nga leader. Wala na ilain. Pagkawala ni Arlet ang gitudlo po nako nga leader, gipuli, si Ramin. Apan nakita nako ron igsoon. Kining gitudlo nako nga mga leader, tungod ka nakita nako potensyal sila kay igsoon. Angayan sila nga mahimong leader. Apan igsoon, doon na di ay nasakitan nga nganong ihimo sa leader. Dili kamo ang nagpili. Dili ako ang nagpili, kundi kinsa man si Kristo. Kung gitudlo ka nako nga leader igsoon, pwede mo balibad ka. Dili na ko kaya. Kung gitudlo ka nako nga leader ka na angayan ka, unya mas sinati ra nimo unya. Kung unsay mahitabo nimo, hulata lang kay dunay buhaton ang Dios nimo. Pagkakaroon wala nakasabot, nganong gitudlo nga ni pastor nga leader dili ko angayan. Dunay buhaton ang Dios nimo. Kana kung gitudlo ka nga leader. Nganong gitudlo man kana kong leader? Aron dunay makaatiman sa imong pamilya. Labi na sa imuhang silingan. Dunay mga tao nga mawala. Dili nako magaya og suroy tanan.
Naapa ko'y atubang. So kamong mga leader, maoy, mubisita. Mangumusta, nganong wala na kasimba. Basig nagsakit. Kunya basig kung naigi kayo ubsan. Si pastor, wala na sayo. Ang leader, maoy mahibalo, siya may mubisita. Mao ni trabaho sa leader. Kung dili makaya sa leader sa pagsir sa pulong sa Ginoo, ay ang buhata. Ang ato lang mangibayad ta. Kung mudawat, sultihin si pastor, atong bisitahan. Nana na atong buhaton. Mahibalo karaon niya. Unsay resulta niini nga ikaw gitudlo nga leader sa Dios. Ingon siya, gipili ko kamo aron kamo maglakaw. Ingon siya sa 19, o sultihan ko pagayon kamo. Kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Mateo man ini. Sa Juan 15, 16. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. So gipili ta aron manglakaw ug mamunga. Dili tong bungag singot. Mamunga ta ug sama natong magtotoo. Sama nato igsoon nga motuo sa Dios. O kunya bisag unsa kunoy atong pangayoon, dunay kondisyon. Kung mosugot ka sa gipabuhat sa Dios, bisag unsay imong pangayoon, kini ihatag. Ihatag sa Dios. Managsoon, kini nga pulong sa Dios. Akong gituuhan nga ang akong gipangayo ihatag sa Dios. Ihatag niya. O kunya, unsa pa'y madawat nato nga benepisyo diha sa Ginoo. So kini nga katalagman karon sa tibuok kalibutan. Egsoon, kita iksintin ta ani. Mananingon siya, iligay ka niya sa sakit nga makamatay. O ang gahom sa Dios manalipod kanimo. Ikatuloy igsoon. Mananingon siya dinhi sa Salmo 91. 91 hangtod sa 16. So nganong ato ning gibalik-balik. So doon ay istorya igsoon. Ingon na yung tong. So kini nga simbahan pulo na katuig. Nya daghan kaayo manimba ato. Sa nadugay na nagkagamay na lang ang manimbahay. Ngano man tungod kay kasawayan nila sa pastor, ang wali sa pastor magbalik-balik. Ingon na itong leader. So pulo na lang sila kabok sa pulo ka tuig nga daghan kay sila. Pulo na lang pod ang nabilin sa simbahan. Ingon na itong leader. Karon ba ang wali ni pastor maorig gihapon balik-balik. Bisag unsaon, maorig gihapon. Karon kay pagwali sa pastor maorig man gihapon ka balik-balik. Gisumbong sa ilahang supervisor. Gipatawag ang pastor. So sa diyan niya tubang na siya sa supervisor, ingon nangutana day itong supervisor. Pastor, doon reklamo dire sa imuhang leader dito simbahan. Nga ang imong kunong wali balik-balik pulo na katuig, gibalik-balik gid nimo. Mao ra gihapon imong tema kada Domingo. Tinuod pa ni? Ingon po ang pastor, tinuod gyud na, pastor. Sa pulo ka tuig, diha mong simbahan. Mao ra gyud nang timaha akong gibalik-balik, akong wali kanunay gibalik-balik.
Ingon tong supervisor, unsay hinungdan pastor? Ang hinungdan ani, hangtod dili sila mausap, dili ko nako ilisan akong wali. Mao di ay nga balik-balik. Tawa man po di ay nangausap ang iyang giwalihan. Nagabalik-balik. Pero ang mga usap, usmon ay niya ang iyang wali. So, kita igsaon nangausap ta. Giusap na ta sa Dios. Mananingon siya din sa Salmo. Paliw ko basa. Salmo 91:1-16. Ang modangob sa labing halangdon nga nagpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod, ikaw ang akong Dios, ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayud niya ingon man ang tanang sakit, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayud maunsa ubos sa iyang pagatiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo, dili kaniya dili kaunya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion o sa mga udyong sa naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong nga puka ng usa ka libo diha sa imong kiliran. Napulo ka libo. Libot kanimo apan dili kagayon maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo. Ang labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman nga mudangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuahon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsag sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nagingon, luwason ko kadtong naghigugma kanako ug panalityan ko kadtong niila sa akong ngalan. Sa dihang sampiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila sa pasilungan. Gatihan ko sila silang taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila. Manigsoon, wala gi ko kawadwi og paglaom igsoon. Dunay mga panahon nga mabagsak ko igsoon, apan igsoon kining pulong sa Dios. Maoy muhatag kanako og kadasi. Wala importante ka igsoon nga magkakaton ka sa pulong sa Ginoo kaysa diyang mabagsak ka igsoon. Ang pulong sa Dios maunay mutupoy nimo igsoon. Manigsoon, ningon si Apostol Pablo, grabe nako nga sa diha nga masinati nako ang pag-ingon nga ingon tong doktor nga ang sakit nimo cancer stage 3. Grabe nako kabagsak igsoon. Giduol nako akong asawa. Gipunggan nako nga mohilak ko kay ang akong asawa relax naman. Unya ako mismo magpakita ko niya og kaguol. Unya siya mismo relax ra. Unsa ka iyang bation? Labi na nga pastor ko. Sa dihang naglingkod ko igsoon, ang pulong sa Dios ning abot kanako ang pulong sa Dios, maoy nakapahumpay nako. Og dugangan pa nga sa dihang misaka sila dito sa taas. Ako po dito ko sa doktor. Nagkonsulta ko na tungod niya kung ibati. Gusto kong musaka. Pero igsoon, doon ang pakoy problema. Sa dihang nigawas ko dito sa room sa doktor, unya, nagunahuna ko unsa kay mahitabo. Maoperahan ba ka akong asawa? Pag naong ni Maribel, gikan ko dito sa CT scan, ingon si Maribel nga pa, ang sakit ni mama, dili cancer, ingon ang doktor. Grabe nako na pong kalipay sa mga. Muna nga, ningabot sa akong nahuna, ang unang Korinto 15:58. Busa mga minahal kong kaigsunan, barog ka mong alikon o dili matarog. Pagkugi kanunay sa pag-alagad sa Ginoo, kinasayod ka mo nga ang inyong pag-alagad, dili kayong makawang. Sa diha nga, ang sakit sa kong asawa ingon ka cancer, ingon Lord.
murag din hira ko taman, dili ko makapadayon sa ministry. Kung mahitabo magaling nga cancer ang sakit sa akong asawa. Ning abot sa akong una, migpas ang tanang mga verse igsoon. O kunya, sa dihang na malandong ko sa pulong sa Dios. Ang Biblia nag-ingon, ang mga talawan, mahiagom kayo ngadto sa linaw kalayo. Ang tao di igsoon, sa dihang doon na siya pagsulay, dili di ka angay manalaw. Nga naman, malipay ang yawa nga naghatag kanimo sa maong problema. Apan, buntugon na to, pinaagis pag-ampon. Buntugon na to. Balik ta sa 14. Bless kay ko ni nga mo pulong igsoon. Sa 14, sa maong gihapon nga kapitulo. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong higugma kanako o panalipdan ko kadtong niila nga sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila o pasidunggan, gantihan ko sila taas nga kinabuhi o luwason ko gayon sila. Unsa pa kay madawat nato nga benepisyo diha sa Ginoo? Hatagan ko sila og taas nga kinabuhi og luwason ko gayon sila. Mao na nga sa dihang mag-istoryahanay ni Maribel ug ni Madel. Udayhan yung una to ang Ginoo uday kung mamatay manggaling biday kanang tigulang na. Kung bisag mga 80 day, pwede na. Ingon si Madel nga bisag 85 lang pa. So, si Ezekias bitaw igsoon. Giingnan sa Ginoo. Si Ezekias. Giingnan niya si Elias. Elias agtuwa si Ezekias. Sulti siya. Nga kutob na lang siya karong adlaw, mamatay na siya. May adto si Elias. Giingnan niya si Ezekias, kini alagad ni Ginoo. Nagingon ng Ginoo nga karon ra kang adlaw mamatay ka na. Abi ninyo si Ezekias. Milisok siya miatubang sa bungbong ug grabe niyang hila. Ginoo, hinumdumi baya ang ako ang binuhatan. Ang akong pagbinuotan. Hinumdumi Ginoo. Grabe niyang pagpaubos sa Ginoo. Eksaan, naluoy ang Dios. Wala pa gani kaabot si Elias sa maong siyudad. Diingnan siya sa Ginoo. Elias paliki si Ezekias. Nga dugangan ko ang niyang kinabuhi og 15 ka tuig. Mibalik siya. Sa diyang mibalik siya, naghilak gihapon si Ezekias. Naingon si Elias. Nagingon ng Ginoo. Dugangan sa Ginoo og 15 ka tuig ang imong kinabuhi. Ang pag-ampo nato igsoon importante. Kasi Ezekias, kung nagsige na sa hilang, kung wala siya nag-ampo sa Ginoo, tingali ang Dios. Tinod-on yun niya. Nga adto ra siyang adlaw, mamatay na siya. Marang kinahanglan igsoon nga moampo ta. Importante kaayo ang mga pag-ampo. Labi na karon nga panahon. Sa dihang giswaptis ko igsoon. Nagunahuna ko, ingkulo, kung saan na lang Ginoo, kung mapasitive ko. Hantod pa mo, maangin pagid mo, kung naspasitive ko. Tanan nga akong gikahilubilo, mag-quarantine. Pero salamat sa Ginoo. Sa dihang migawas ang resulta mga usa ka oras. Pagbasa na ko dito, walay problema. Ang confortis. Mandalaygon kaayo ang Dios sa ato. Hallelujah. So manindog ta. Exoon. Sa imong pagtawag sa Dios, dili na aksidente exoon. Kundi plano sa Dios. Pasalamati ang Dios nga niya ka tungod kay gitawag ka sa Dios. Inon ka nako
Kung sa may mga problema, mga pagsulay, barog galikon. O kunya, ampo, pagpaubos at tubangan sa Diyos. Kaya kita iksaon, dili ta itsimpid sa mga pagsulay. Tingalin kung doon na magaling mga pagsulay, ang wala mo ila sa Diyos. Unsa pagkata nga kita ang target sa yawa, ngaron mahibalik kaniya. Doon ay mga panahon dili nimo mapsaltan ang imong kaugalingon. Nganong nihitabo na eh. Pero iksaon, ayaw pa daw. Barong galingon. Pakitabang sa Diyos. Pagunyan ingon siya, luwason ko kamo. Og tagaan pagintan niya, og taas ng kinabuhi. Tugangan niya. Tingali kung wala pa ko nangalagad sa Ginoo, wala na puro. Sa dihang nahipa ko, gihanyo na ko ang Diyos. Kung Lord, ayaw itukod nga mamatay ko. Ayon sa kapuslanan, kunya, kung tuwan ako sa luganan, wala na ko'y mabuhat dito. O kunya, ang akong kamatayon, magkaingon unya ang mga tao, pastor man to, nganong namatay man sa siyang sakit. Mga akong gihanyo ang Diyos, tulong, kung mamatay magaling kung Ginoo, ayaw kong ipaagi sakit, ayaw kong ipaagi aksidente. Kanang mamatay ko, nga naa ko sa imong buluhaton. Hallelujah. Thank you, Jesus. Akong gihanyo si Brad Ricky, si Lera, o si Brad Ramil, atong awiton to pagbalik ang imong gihalag nga awit kaniya, Brad. Amen. Hallelujah, Jesus. Dinampi mo tayo. Yes, God. Thank you, Jesus. Oh God, hallelujah. Samtang mag-aawit ta ni Nigsoon, pabalandungi Igsoon. Tungkol kay kanya ito Igsoon. Nagmarcha na ta. Nagmarcha ta paingon ngadto sa bungaw sa kalaglagan. Pasalamat sa Ginoo nga gisapnay ta niya sa iyang mga butong. Yes. Gikuha ta, gihangas ta niya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh God, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise. Pasalamatan ko ganoon ang Ginoo sa mga patuwigan niya na angkot ko. Isang pasok, magkasakitan, iatipay niya ako unsa pa ang ibaros ko sa Diyos sa mga kaayuhan na nangod ko di ka mayroon sa salamin mo lawan ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo Apag-isap na mo ako
kabulan mo, ilibay mo unsa man ang ipanos mo sa Diyos, sa mga kaayuhan na naabot mo, dili ka mayra sa salapin mo lawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Panahon nga ako namalando, sa dami ng kinabuhi ko karon. Ihalad ko ng inis sa Ginoo. Kung bisan pa mga utang nga naabot ko, sa ay ipanos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan na naabot ko, dili ka bayan sa salapin ko lawan. Kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Hallelujah. So, pamanalungin sa imong kinabuhi po. So, sa may ikahatag nimo sa Ginoo sa mga kaayuhan, ano sa may imong ibalos ng tubig niya? Tingalig soon, wala kita ikabalos. Wala tayo ikabayad. Pero salamat sa Ginoo. Ikaw ug ako nagmarcha na ngadto sa impyerno. Panggisapnan ta sa Ginoo. Dunay panahon igsoon nga nabaksan ka na, moingon ka na, dili na ko musimba. Dili na ko manglagad sa Ginoo kay ngano nakasinati kung ingon ani. Sinagsoon, inom ka na ako. Padayon.